siya napalit na ko siya sa worth 8,806. So kaya siya kapag siya na-open guys. So ito open. Okay. So sunod na ang device TCL L10 Plus. So arcostech.ph ang itong ipalitan ako ani. Tayo sa Shopee guys. Nakita lang si Arcostech page. Guys. So naa siya free nga Bluetooth headset nga TCL guys. So kani siya is original. Ingon niya na siya 18 watts 18 hours of playtime. So yung color is red. Then a device TCL L10 Plus. So naa siya kuan guys 6.22 inches 19.9 na siya 5 megapixel nga ultra wide atin siya, 13 megapixel nga main camera, then 2 megapixel nga depth sensor. So na siya 4,000 mAh, na siya 32 gigs of internal storage and 3 gigabytes of RAM. So 8 core siya, nagbutang, na siya fingerprint, na siya face unlock. So dire nasa Argate Queen yung color. So wala ko siya na open guys. Yan na pag open sa box guys. Dito ang device. So ano siya device guys. Ano siya is gamay ra siya. So handly kay siya gamiton. So wala yung kuan plastic nga na siya texture guys. So ra siya matte. Dili siya dali mahugaw, dili siya dali makuan. Kay urag matte yung texture. So na yung specs sa butang tayo. Sa sulod yung IMEI card, warranty card. Tapos may susunod na ayahang kuan SIM injector. Tapos ayahang warranty certification, quick start guide, then safety and warranty information. So ito siya kakalimutan. Na siya headset guys. So typical na siya, classic headset. Then dayon siya ay 5 volts and 2 amps. So kusog-kusog na siya. Muna yung wall break. Tapos yung micro SD nga kuan guys, micro SD nga cable. So check natin ito, micro SD ba? Okay, micro SD with siya guys. So ato siya. So wala siya free nga case guys. So kung magpalit mo ani, need mo og magpalit og case. So wala siya patabang. So yung device.
wala po siya patabang nga uh, wala siya patabang nga screen guard. Actually naade guys, na siya screen guard kataban. Wala lagi siya guys, wala siya free nga screen guard. So kailangan na siya butangan dito sa tinted. So I think low-bat na siya. Kaya mo on. Kasi na-charge. So low-bat siya. So dito sa mo guys, sa babaw na yung headphone jack. Tulog ka camera. Ultra wide, 5 megapixel ng ultra wide. 13 megapixel nga main sensor o depth sensor niya. So nadiri yang single speaker, I think nadiri or nadiri. Then yang 8 megapixel nga front cam. So lobat na siya guys. So more na siya ang ano asa natin. Bakit siya PCL powered by Android. So lobat kayo siya guys. So stay tuned lang ta sa akong video ani sa yung game test. Magbuhat og video about ana. So to guys, salamat sa pag lantaw sa akong video. Hope nga mag-subscribe mo. Thank you.